Maayong adlaw, mga anak sa Dios. Karong adlaw atong balikan ang unang mga katuigan sa simbahan o pamalandungan ang usa ka dako kayo nga isyu nga nakaapekto sa daghang Kristohanong komunidad sa panahon sa mga apostoles. Ngano man nga gidili ang pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos sa unang simbahan. Dili lang kini isyu sa pagkaon, kundi usa ka isyu sa pagtuo, pag-ilaila sa kaugalingon isip Kristiyanos o pagpahimatuod sa atong Ginoo. Una, atong sabton ang kasaysayan o kultura sa ilang panahon. Sa karaan nga Roma o Gresya, kasagaran nga gasa sa ilang mga Diyos ang karne o pagkaon. Human sa ritual, ibaligya kini nga pagkaon ngadto sa mga merkado. Ang pangutana karon sa mga Kristiyano nga nagpuyo sa maong palibot mao kini, angay ba natong kaunon ang pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos, no? Basing mas barato dayto or na 50% discount. Para sa daghan, murag indirectly paagi kini nga maka-appeal sila sa pagsimba sa Diyos-Diyos. Bisan pa og dili tinuyo. Mao nga nahimo kini siya nga dako nga panag-istorya anay. Ikaduha, giatubang sa mga apostoles kini nga isyu sa konseho sa Jerusalem nga nasulat sa Buhat Kapitulo 15. Kini ang unang konseho sa simbahan diin nagkahiusa sila Pedro, Pablo ug Santiago sa pagpahibalo sa pipila ka mga sugo alang sa mga Gentile Christians. Usa sa ilang giingon mo ang paglikay sa pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos. Nganuman, kay kini nga pagkaon adunay kalambigitan sa pagsimba sa lain nga mga Diyos-Diyos ug makadala kini og kalibog o iskandalo sa uban nga mga Kristiyanos. Bisan pa og ang uban nanay mas lalom nga pagtuo, ang uban nagkinahanglan pa og pag-abag kay kuyang pa sila. Ikatulo, si San Pablo nitugot og mas lawom nga pagsabot niini sa iyang sulat labi na sa 1 Corinto Kapitulo 8 hangtod 10. Niingon siya nga, yes, kabalota nga ang mga Diyos-Diyos walay gahom, ug ang pagkaon walay kalabutan sa atong kaluwasan. Apan dili tanan adunay ingon nga kahibalo. Tungod sa gugma, angay natong likayan ang butang nga makapandol sa uban. Giingon pa niya nga ang uban sa mga halad, gitanyag dili lang sa Diyos-Diyos, kundi sa mga demonyo. Ug dili ta angay nga musalmot sa lamisa sa Ginoo ug moadto pod sa lamisa sa demonyo. 1 Corinto 10:21. Busa ang atong pagdili, dili lang base sa kultura o pamahiin, kundi sa atong espirituhanon nga pagkamatinud-anon ug pagbati sa uban. Sa katapusan, ang baruganan sa unang simbahan, batok sa pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos, mao ang ilang pagpamatuod nga sila adunay bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Kini usab usa ka pamaagi sa pagpakita sa ilang gugma o panaghiusa isip usa ka komunidad. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Inumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.